Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matanong. Okay guys, karon di ay September 29, 2021. Ato gayong paningkamutan nga maghay-usa ta para makabot nato ang progress sa tang lungsod. Okay? Iko live dire sa Municipality of Matalom. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. May batang guys, magsigirgit at guys para ato pa ning kuan pumunol guys. Okay. Magtinabanga dito Matalom nun para makabot nato ang atong ang pagpadayon sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, magtinabangan ito kanunay guys para makabot nato ang pagpadayon sa paglambo sa lungsod sa Matalom. Okay. Ito guys para importante ito guys, magtinabangan ito para daghang mahimo sa atong lungsod. Importante juga guys ang pagtinabangay para daghang mabuhat o makuha sa atong lungsod. Daghang mga programa nga mahatag sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Balikon ko ato kayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Ato kayo lang suportahan guys para magpadayon ang paglambo sa lungsod sa Matalom. Balikon ko once again, welcome to my channel, welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live dire sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.